Karon, tun-an nato ang pulong sa Dios uban sa sermon nga giuluhan og langit ng pamilya ug kaalam. Unsang matanga sa kaalam ang gihatag sa Dios kanato bahin sa langit ng pamilya? Mga igsuon, kinsa ang adunay labing dakong kaalam? Siyempre, ang Dios adunay labing dakong kaalam. Bisan pa niana makaingon kita nga si Haring Solomon gihatagan sa Dios sa labing dakong kaalam. Si Haring Solomon nakadawat og espesyal kaayong gasa gikan sa Dios nga mao ang kaalam. Tungod niini, wala siya magsalig sa paggamit sa puwersa o pagpamugos. Siya usa ka maalamon nga hari nga nagmando sa iyang katawhan uban ang kaalam. Diha sa basahon sa Ecclesiastes, iyang gipatin-aw ang kaalam nga kinahanglang mabatunan sa katawhan. Nahinumdum ba ka kung unsa kini? Gisulayan ni Solomon ang daghang lain-laing mga butang aron makakuhag kaalam. Nalingaw siya sa tanang gusto sa mga tao ug natagbaw siya sa pagpanag-iya sa tanang butang. Wala niya gipahunong ang bisan unsa nga gitinguha sa iyang mga mata. Apan, sa katapusan, unsay iyang naamguhan? Gisulat niya nga ang tanan walay kapuslanan. Atong tan-awon ang basahon sa Ecclesiastes chapter 1. Ecclesiastes chapter 1 verse 2. Kawang ug walay kapuslanan ang tanan, ningon siya. Dili ba kinahanglan adunay usa ka butang nga mahayag og malaumon nga gisulat sa Biblia? Nganong gigamit ni Solomon ang negatibong ekspresyon nga walay kapuslanan? Mga igsuon, ingnon ta nga wala pa nato nahimamat ang Dios o nakadawat sa kapasayloan sa mga sala. Unsang matanga sa kinabuhi kana? Ang kinabuhi nga walay kaluwasan, walay kapuslanan. Kini ang gipunting ni Solomon. Kawang ug walay kapuslanan ang tanan, miingon siya. Verse 3. Sa tibok mong kinabuhi, magtrabaho ug maghago ka. Apan unsa may makuha mo niini? Ang usa ka kaliwatan mutungha og unya mahanaw, ug mutungha na usab ang laing kaliwatan. Apan nagpabilin nga mao gihapon ang kalibutan. Magbalik-balik gihapon pagsidlak ug pagsalop ang adlaw. Muhuros ang hangin ngadto sa habagatan ug unya ngadto sa amihanan. Maglibot-libot lamang kini ug unya mubalik sa iyang gigikanan. Ang tanang suba nagdagayday ngadto sa dagat, apan wala gihapon kini mapuno. Mubalik ang tubig ngadto sa tinubdan sa mga suba ug mudagayday na usab kini ngadto sa dagat. Ang tanang butang makahatag og kalaay nga dili matukib sa mga pulong. Dili matagbaw pagtan-aw ang atong mata o matagbaw pagpamati ang atong dalunggan. Ang nahitabo kaniadto mahitabo gihapon ug ang nabuhat kaniadto buhaton gihapon. Wala gay bag-o dinhi sa kalibutan. Moingon sila tan-awa, ani ay bag-ong butang. Apan dili kana bag-o. Diha na kana sa wala pa gani kita mataw. Walay nahinumdum sa nahitabo kaniadto ug hikalimtan ang mahitabo karon ug sa umaabot. Ako ang maalam ang hari sa Israel ug atoa sa Jerusalem ang akong trono. Gitun-an og gisusi ko ang tanang butang nga gibuhat dinhi sa kalibutan. Pait ang kapalaran nga gipahamtang sa Dios kanako. Nakita ko ang tanan nga gibuhat dinhi sa kalibutan ug alang kanako kini walay kapuslanan. Sama ra kini sa tawo nga nagdakop og hangin. Ang baliko dili mo matul-id ug dili mo maihap ang mga butang nga wala diha. Nakaingon ako sa akong kaugalingon, gamhanan na ako ug mas maalamon kaysa tanang naghari sa Jerusalem kaniadto. Nasayod ako unsa gayud ang kaalam ug kahibalo. Kaniadto buot kong susihon ang kalainan sa kahibalo ug sa kabuang, sa kaalam ug sa pagkawalay alamag. Apan nasuta ko nga sama lamang ako sa nagdakop og hangin. Kay kun magkadako ang kaalam sa tawo, magkadaghan usab ang iyang mga suliran, ug kun magkadaghan ang iyang makatunan, musamot usab ang iyang pag-antos. Sa Ecclesiastes chapter 1 hangtod 12, nagisgot siya bahin sa kinabuhi sa tawo. Unsa ang iyang konklusyon? Ang mga tao hakog sa walay pulos nga mga butang. Makig-away sa usag-usa
ug makadaot sa uban alang sa ilang kaugalingong kaayuhan. Apan sa katapusan, ang tanan walay kapuslanan sama sa paggukod sa hangin. Mao nga ang iyang unang ekspresyon mao ang walay kapuslanan, walay kapuslanan, wala gayoy kapuslanan, ang tanan walay kapuslanan. Kung mapakyas kita sa pagsugat sa Dios sa panahon sa atong kinabuhi, kung mapakyas kita sa pagdawat sa kapasayloan sa mga sala ug kaluwasan, ug mapakyas sa pagsulod sa gingharian sa langit, ang atong kinabuhi may sama sa pagukod sa hangin, kini walay kapuslanan. Sa ulahi, dili niya makita ang kapuslanan sa kinabuhi. Natingala siya, nganong kinahanglan man kong magkinabuhi nga ingon ni ana. Busa, nahimamat niya ang daghang maalamon nga mga tawo nga nailhan tungod sa ilang kaalam o kahibalo. Bisan unsa pa kakugi ang iyang pagpangita sa kaalam o kabuang, wala niya makaplagi ang tinuod nga kaalam. Busa, unsa ang konklusyon sa maong butang? Kahadluki ang Dios, ug unsay angay natong buhaton, tipigi ang iyang mga sugo. Sa laing pagkasulti, tumana ang iyang mga sugo. Kini ang iyang katapusang konklusyon bahin sa labing dakong kaalam nga kinahanglang mabatunan sa katawhan. Ang tanang langit ng miyembro sa pamilya kinahanglang makabaton niini nga kaalam. Ang Dios mao ang tinubdan sa kaalam, ang sinugdanan sa kahibalo, ug ang gigikanan sa gugma. Busa, karong adlaw, samtang nagunahuna bahin sa atong espiritual nga mga miyembro sa pamilya, atong sabton kung nganong gusto sa Dios nga hatagan kita niini nga kaalam. Atong tan-awon ang basahon sa Ecclesiastes chapter 12. Atong tan-awon ang chapter 12, verse 11. Ang mga pulong sa mga maalamon sama sa talinis nga sungkod nga gigamit sa mga magbalantay aron paggiya sa mga karnero. Ug ang tinigom nga mga panultihon malungtaron sama sa lansa nga maayong pagkatao. Gihatag kini sa Dios nga maoy magbalantay kanatong tanan. Anak, ani apay angay mo matngunan. Ang pagpanulat og mga libro walay undang ug makaluya kanimo ang pagpalabig tuon. Atong tan-awon sa verse 13. Human niining tanan usa na lang kabutang angay kong isulti. Tahura og kahadluki ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo. Alang kini sa tanang tawo, hukman sa Dios ang tanang tangbuhat bisan ang atong gibuhat sa tago, maayo man kini o dautan. Si Solomon nangita sa tanang matang sa kaalam dinhi sa yuta, ug usab sa kabuang, apan walay bisan unsa nga iyang makatunan gikan kanila. Ang tanan temporaryo lamang. Mga igsuon, ang atong kinabuhi mubo ra kaayo. Tungod niini, ang atong kinabuhi gipakasama sa usa ka tinulo sa yamog sa usa ka dahon. Sa pagsubang sa adlaw, mawala ang tinulo sa yamog. Mao nga ang atong kinabuhi gihulagway nga usa ka tinulo sa yamog sa usa ka dahon. Sa atong pagunahuna kung unsa kaduol ang gingharian sa langit, ug unsa kamubo ang atong kinabuhi, magkinabuhi kita matag adlaw samtang nagtukod og usa ka mapuanguron nga relasyon uban sa Dios. Nindot kaayo ang pagbuhat ni ana sa tibok natong kinabuhi. Atong hunahunaon ang tinuod nga kaalam nga walay katapusan. Kini mao ang pagkahadlok sa Dios o pagtuman sa iyang mga sugo. Ang pagsunod sa iyang mga sugo nagpasabot sa pagtuman sa iyang mga sugo. Kadtong adunay tinuod nga kaalam, nagatuman sa mga sugo sa Dios. Hunahunaon nato kini sa ing-ani nga konteksto. Diha sa gipadayag, si Apostol Juan nakakita sa mga tawo nga pagaluwason. Misunod sila sa nating karnero, bisan asa siya muadto.
Sumala sa gipadayag, kini nga mga tawo kanunay nga nagsunod sa nating karnero, kun ang yuta dautan o maayo, bisan ang kalibutan matahom o kabus, wala nila igsapayan. Makaingon kita nga ang maong mga tawo adunay tinuod nga kaalam. Gusto sa Dios nga ang langit ng mga miyembro sa pamilya makabaton og kaalam. Nan, unsa man nato pagkahimong maalamon nga langit ng mga anak. Ang mga anak nga nahadlok sa Dios ug nagsunod sa iyang mga sugo mapanalanginan gayud sa gingharian sa langit. Dili ba? Atong ablihan ang basahon sa Deuteronomy chapter 28. Sa Deuteronomy chapter 28 verse 1 kini nag-ingon, kung tahoron ninyo ang Ginoo nga inyong Dios ug tumanon ang tanan niyang mga sugo nga gihatag ko kaninyo niining adlaw. Unsa ang iyang himuon? Kung imong tumanon pag-ayo ang pulong sa Dios, himuon kamo niya nga labaw sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan. Verse 2. Kung tahoron ninyo siya, maangko ninyo ang tanang panalangin. Unsay angay natong buhaton? Kinahanglang tumanon nato ang Dios. Tungod kay ang Dios misaad sa paghatag kanato og mga panalangin, siya dili gayud magdala kanato og kadaot. Kining tanang mga panalangin siguradong moabot kanimo. Kung tahoron ninyo siya. Kini nahisulat nga ang Dios kanunay nga mohatag kanato niini nga mga panalangin bisan unsa pa ang dapit, panahon ug kahimtang. Mabulahan ka sa nasod. Ang bunga sa imong sabakan mapanalanginan. Ug ang mga abot sa imong yuta ug ang mga nati sa imong kahayupan. Ang imong masa nga pasungan panalanginan kamo niya sa tanan ninyong buhaton. Mapanalanginan ka sa matag kahimtang, musulod ka man o mugawas. Kanus a kini mahitabo kanato? Kini mahitabo kun atong tumanon ang tanang sugo sa Dios. Ang kinabuhi sa pagkamasinugtanon mao ang sikreto sa pagpuyo sa labing malipayon nga kinabuhi sa atong mubo nga panahon dinhi sa kalibutan. Ang Biblia nagtudlo kanato niining sikreto sa kalipay. Ang kinabuhi dinhi sa kalibutan, dili ang tanan. Ang tanan dinhi sa kalibutan, usa ka kopya og anino. Bisag si Haring Solomon mo'y hari sa kaalam, naningkamot siya nga makabaton og dugang kaalam. Iyang gisusi kung unsa ang kalipay, ug unsa usab ang kabuang. Gisusi usab niya ang 7 ka emosyon ug 5 ka tinguha sa tawo. Ug usab ang pagkatawo, pagkatigulang, sakit o kamatayon. Nakakaton usab siya mahitungod sa mga buyog, alibangbang ug mga bulak. Bisag gisusi niya ang tanang butang, walay tinuod nga kaalam. Sa katapusan, siya mihinapos nga ang labing importante nga kaalam mao ang pagkahadlok sa Dios o pagtuman sa iyang mga sugo. Sumala sa nahisulat sa Ecclesiastes chapter 12 verse 13. Mga igsuon, ang tanan ba nga kini nga mga pagtulun-an gamiton lamang kung kita magtuon sa Biblia ug dili gamiton kung kita mogawas ug magpuyo sa kalibutan? Dili gayud. Sa dihang ang langit ng mga anak mahadlok sa Dios ug mutuman sa iyang mga sugo sa matag kahimtang, ang Dios miingon, mabulahan ka sa imong pagsulod o pagawas. O himuon ko ikaw nga ulo, dili ang ikog. Kini ang mga pulong sa Dios. Adto ta sa verse 15. Deuteronomy chapter 28, verse 15. Apan, kung dili ninyo tahuron ang Ginoo nga inyong Dios, karon kini ang kabaliktaran nga sitwasyon. Unsa ang resulta sa pagkadili matinumanon?
Ang Biblia nagtudlo kanato nga ang pagkadili matinumanon mao ang labing binuang nga butang. Atong tan-awon pag-usab ang verse 15. Apan, kung dili ninyo tahuron ang Ginoo nga inyong Dios ug dili tumanon ang iyang mga sugo nga gihatag ko karon kaninyo, may agum kamo niining tanang tunglo. Tunglohon ang inyong kalungsuran ug kaumahan. Tunglohon ang inyong mga abot ug mga pagkaon. Tunglohon ang inyong mga anak, ang abot sa yuta, ug ang inyong kahayupan. Tunglohon kamo sa tanan ninyong buhaton. Kung kita musupak sa pulong sa Dios, ang mga kalisdanan musunod kanato, bisan asa kita muadto. Nang hinaot ko nga ang tanan natong mga sakop sa pamilya sa Siyon makadawat og daghang panalangin gikan sa Dios. Aron magpabiling kita sa Dios ug makabaton og mga panalangin, unsa nga kaalam ang dapat natong buhaton? Ang tanan natong langitong miyembro sa pamilya kinahanglang mahadlok sa Dios ug musunod sa iyang mga sugo. Ang Biblia nag-record nga kung buhato nato kana, ang Dios kanunay magpanalangin kanato. Atong nunaon ang kasaysayan sa gingharian sa Israel. Sa dihang atong tan-awon ang kasaysayan, anaa si Haring Saul, Haring David, ug Haring Solomon. Human ni Haring Solomon, ang Israel nabahin sa duha, ang amihanan ug ang habagatan. Ang yuta sa amihanan mao ang Israel, ug ang yuta sa habagatan mao ang Juda. Ang gingharian nabahin ngadto sa habagatang Juda ug amihanang Israel. Ang gingharian sa Juda milungtad hangtod sa ika-20 nga hari, human ni Haring Rehoboam. Ang gingharian sa Israel nagsugod kang Haring Jeroboam ug milungtad hangtod sa ika-19 nga hari. Sa dihang atong tan-awon ang kasaysayan, atong makita ang pipila ka maayong mga hari sa habagatang Juda nga nagtuman sa mga balaod sa Dios. Sa amihanang Israel, bisan pa, gikan kang Haring Jeroboam hangtod sa ika-19 nga hari, walay usa nga nakapahimuot sa Dios. Dayon, makapangutana kita, nganong gi-record man sa Dios ang kasaysayan sa mga hari diha sa Biblia? Kung kita moadto sa gingharian sa langit, ang Dios maghimo kanato nga harianong pagkapari. Dili ba siya misaad nga hatagan kita og otoridad sa paghari sa gingharian sa langit hangtod sa kahangturan? Kinahanglan, atong tan-awon pag-ayo ang kasaysayan sa mga hari. Nan, nganong wala tumana sa amihanang Israel ang kabubuton sa Dios? Kinitungod kay wala sila'y kaalam sa pagsunod sa pulong sa Dios. Sa pagdumala sa ilang nasod, sila misalig sa ilang kaugalingong otoridad ug tawhanong gahom. Wala sila'y kaalam sa pagtagamtam sa malinawon ug mauswagon nga panahon sulod sa grasya sa Dios. Apan, sa bagatang Juda, anaa si Haring Ezekias ug Haring Hoseas. Nagunahuna sila tungod kay wala man nato tumana ang mga balaod sa Dios, nahimong miserable ang atong gingharian. Mao nga adunay daghang mga kalisdanan. Pagkahibalo niini, balaanong gisaulog nilang duha ang pagsaylo. Nagunahuna sila, kining ginghariana kinahanglang musunod sa mga balaod sa Dios. Kinahanglan kung himuon kining nasod nga musunod sa kabubuton sa Dios. Niining paagiha, nakadawat sila og daghang panalangin gikan sa Dios. Atong madiskubrihan kini nga kasaysayan sa panahon sa maong mga hari.
Ang tanang hari nga mituman sa mga pagtulunan sa Dios, nakadawat og mga panalangin gikan sa Dios. Bisan pa niana, ang mga hari sa amihanang Israel wala mutuman sa mga pagtulunan sa Dios. Busa mibiya sila sa Dios ug nahulog sa pagsimba og Dios. Kung kanunay kitang magpuyo diha sa Dios, mutuman sa mga balaod sa Dios, ug magkinabuhi sa pulong sa Dios samtang maghimaya sa Dios, nan ang atong espirituhanong kinabuhi, ingon man ang atong pisikal nga kinabuhi, mahimong mas mauswagon. Uyon ba kamo niini? Dili gayud nato biyaan ang kaalam nga gihatag sa Dios kanato. Tinuon kita kinahanglan nga mosunod sa mga pagtulunan sa Dios ug mosunod kaniya bisan asa siya modala kanato aron kita mapanalanginan. Sa atong pisikal nga pamilya, kung maminaw kita sa mga pulong sa atong mga ginikanan, maayong mga butang ang mahitabo. Parehas kini sa espiritual nga pamilya. Sa espiritual nga pamilya, si Solomon nag-ingon na ang pagtuman sa mga sugo sa Dios mao ang pinakadako nga kaalam nga dapat maangkon sa katawhan. Siya miingon, kini mao ang katungdanan sa tanang katawhan. Aron makadawat og daghang grasya gikan sa Dios ug makasulod sa gingharian sa langit nga luwas, ang mga panalangin sa Dios kinahanglanon. Kanus moabot kanato ang maong mga panalangin? Kung kita mutuman sa mga sugo sa Dios. Busa, bisan asa siya modala kanato, dili gayud kita mutipas gikan sa iyang mga pagtulunan. Nang hinaot ko nga kita magpabilin sa iyang mga pagtulunan, kanunay. Atong tan-awon ang Revelation chapter 12 verse 17. Sa Revelation chapter 12 verse 17, kini nahisulat, napungot pag-ayo ang dragon ug nakig-away siya sa tanang kaliwat sa babay. Kinsa kini nga dragon sumala sa chapter 12 verse 7 hangtod 9? Dili ba ang dragon gitawag og Satanas, ang yawa? Napungot pag-ayo ang dragon. Sa laing pagkasulti, si Satanas, og nakig-away siya sa tanang kaliwat sa babayi ug sa tanan nga nagtuman sa mga sugo sa Dios ug nagmatinumanon sa unsa ilang gituman kamatuoran nga gipadayag ni Hesus. Sila mao kadtong nagtuman sa tanang balaod sa Dios. Kini nahisulat ug sa tanan nga nagtuman sa mga sugo sa Dios ug nagmatinumanon sa kamatuoran nga gipadayag ni Hesus. Ug ang dragon nagtindog sa baybayon. Kinsa ang kaaway ni Satanas? Siya nakigubat batok sa babayi. Siya miadto aron sa pagpakigubat batok sa iyang mga kaliwat kadtong nagtuman sa mga sugo sa Dios. Unya, mga igsuon, dili ba gipakita sa Dios kanato kung kinsa ang nagatindog sa kiliran sa Dios o kinsa nagatindog sa kiliran ni Satanas? Kinsa ang nagbarog sa kiliran sa Dios? Kini mao ang nahibilin sa mga kaliwat sa babayi. Kang kinsang mga sugo ang ilang gituman nila ang mga sugo sa Dios. Kadtong nagtuman sa mga sugo sa Dios, nakig-away batok kang Satanas ug nagbarog sa laing bahin. Sa laing pagkasulti, sila dapig sa Dios. Kinsa sila? Sila ang nahibilin sa mga kaliwat sa babayi kadtong nagtuman sa mga sugo sa Dios. Busa, ang bugtong katawhan sa yuta nga makipag-away batok sa dragon, mao kadtong nagtuman sa mga sugo sa Dios. Magpadayon kita sa 1 Kings chapter 2 verse 1. Sa dihang hapit na mamatay si David, gipahimangnuan niya ang iyang anak nga si Solomon. Mingon siya, hapit na ako mamatay. Pagmalig-on o pagmaisugon, ug tumana ang pahimangno sa Ginoo nga imong Dios. Sunda ang iyang kabubuton og unsay iyang ipabuhat kaniya. Tumana ang tanan niyang mga sugo ug mga hukom sumala sa nahisulat sa balaod ni Moises aron molampos ka sa tanan mong buhaton bisag asa ka paingon. Si David miingon kang Solomon nga iyang anak, ang labing maayong butang mao ang pagtuman sa mga sugo sa Dios. Kinahanglan tumanon nimo ang iyang mga sugo. Buhata kini aron unsa?
aron mulampos ka sa tanan mong buhaton bisag asa ka paingon. Ang Biblia nagpatinaw nga ang Dios magpakitag gugma ngadto sa usa ka libo ka kaliwatan ngadtong mutuman sa mga sugo sa Dios ug mosunod sa iyang mga pagtulunan. Ug nga ang maong mga tawo muuswag sa tanan nilang buhaton. Magpadayon kita sa basahon sa Proverbs chapter 19. Proverbs chapter 19 verse 16. Ang nagtuman sa kasuguan, unsa ilang buhaton, nagamping sa iyang kinabuhi. Ang maong tawo nahibalo kung unsaon pagtipig sa iyang kalag. Sa diha nga ang iyang kalag ubos sa gahom ni Satanas, kini gitakda nga moadto sa impyerno. Apan human sa pagtuman sa mga sugo sa Dios, ang kalag makalingkawas sa gahom ni Satanas ug mobalik ngadto sa Dios. Busa, kini nahisulat sa verse 16. Ang nagtuman sa kasuguan nagamping sa iyang kinabuhi, apan ang nagsalikway niini, dali rang mamatay. Ilang gisupak ang mga sugo sa Dios, ug nagbuhat og kalapasan. Gisaulog nila ang Domingo imbis ang adlawng ipapahulay, ug ang Pasko imbis ang pagsaylo. Naghimo sila sa ilang kaugalingong bunyag, imbis nga magbunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Sama sa atong gitun-an hangtod karon, ang Dios nagtudlo kanato mahitungod sa iyang mga sugo sa tibuok Biblia. Ngano nga gipasiugda sa Dios ang mga sugo? Kinitungod kay kun wala ang iyang mga sugo, dili gayud kita mahibalo sa dalan paingon sa gingharian sa langit. Samtang ginatuman nato ang iyang mga sugo usa-usa, asa kita makaabot? Ang Dios mihimo sa mga sugo aron kita makaabot sa gingharian sa langit. Ang tanan natong langitnong mga miyembro sa pamilya, kinahanglang mutuman sa mga sugo sa Dios ug musunod sa iyang pulong. Niana lamang mahimo kitang mga anak sa Dios nga adunay labing kaalam. Nang hinaot ko nga kitang tanan mutuman sa mga sugo sa Dios ug musunod sa iyang mga pulong. Tungod kay kita mga anak sa Dios Amahan o Dios Inahan, matinud-anon kitang maglakaw sa dalan sa Ebanghelyo. Unya, kita mapanalanginan sa gingharian sa langit. Dili ba kini tinuod? Ang Dios ang nagpadagan sa tibuok universo. Sa tibuok universo, kining kalibutana, gamay ra kaayo nga dili na kinahanglang tagdon pa kini sa Dios. Apan, ang Dios nag-atiman niini aron sa pagluwas kanato. Iyang gihimo ang tanang paningkamot sa paghatag kanato sa kaluwasan. Siya nagtugot kanato sa mahangturong panalangin ug kalipay sa gingharian sa Dios, ug gani sa otoridad sa paghari sa langitnong gingharian. Dili ba kini tinuod? Nang hinaot ko nga walay mawala dinhi sa dalan sa pagtuo. Si kinsa kita mamahimo? Kadtong nagpuyo sa makadiyot nga mga butang niini nga kalibutan? O kadtong kinsa nagpuyo alang sa mahangturong mga butang? Karong adlaw atong ikulit kini sa atong mga kasing-kasing aron kita makadagan nga makugihon paingon sa gingharian sa langit ug ngadto sa kahangturan. Pinaagi niini gusto na akong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.